One, two, three, rolling. What's up no? May gabi sa inyong tanan diya mga langga no? Hindi na maklaro eh. So, karon manuroy may sa kwan. Hideout sa Guadalupe nya. Murag kwan, hikit na kayo mo na mong kwan yo. Dan di lang kayo maklaro kay murag pati pa kayo kwan. Adi siya pati. Di pa kay good quality atong kamera no. So, ato may pa daw sa kwan, hideout mga inom ito sa ilang shake. So, kita-kita tanya to. Tilawan eh. Okay, go! So, bastap sa may mga langga, no? Narami din sa, Dalupi. Barbecuehan. So, wala na mo na, wala na mo pakita mong kuhan, order kay, kuhan, na kalimot na. Mga ako sa may diri kay, para dili may mapasming, sagang na sa pasmudo. Tulay? Akong advice sa inyo. Paminaw, Daryl, paminaw. Hindi tawag na rin. Milkshake. Ang gamay, ito si 25. Mo kana. Nagkatundag ko kay tag 100 bro. Tapos ko. 100 ko kasi ko. Unya. Ang milk tea si 25 ang kagmay. Ang stallion kay mga 55 pa siguro. Ano? Sa mga feeling mayo. Feeling ikaw. Milk tea. Ay, ko stallion yan. Ang 55 mo. Humbog na gano. Ang musik. Unindam ko. Taman. Yung mga ikuha ng advice di lang. Dah. Paas ka noting. Stallion mo to or milk tea. Dah. Ariusa no? Stiga na eh. Stiga na mga Ariusa na eh. Bro, lang 75 dugay gumurot. Ha? Ya mahubog ka. Di. Bro, ako papilion ko. Pag-isa mo man no? Pag-isa mo man siyang kuhan ba? Discussion, huy. Ay ba? Daman nun yung bro. Ay di. Daman nun ka. Ay si tago-tago dia taguan ni kas tanom. Kita ya menuwi pangita nimo. Ari ba huy? Payag. Ay dre. Ato. Bili ato. Di pa di ato dai. Gutom na gud kay mete. Ngangko di mo order non. Ikaw, sa advice mo, Miguel. O sa may advice mo ka Budjol be? Advice mo. Advice mo. Good boy. Abot na mo order oh. Naroon ba Eh. Selamat ya. Selamat orang baik nih. Kuya mo ngayon? Diyan, di ba? Nagagdar niya. Basta alam ka. Nagagdar niya eh. So may kasultin mo, dapat i-visit na nila yung kuan. Kanay nga kananan, kanay nga barbecue Andreo. Visit na nila yung mga langga kay free tubig. Nang sa wala pa kabot sa kuan. Nag-abot sa hardware. Dapit ra gid siya. Nagamay sa junk shop. At bang niya barbecuehan po dry. Ay daw, libre pa ng tubig. Are. Ya, selamat ya, Teh. Selamat. Tingin dito sa landing. Da. Kabaw sa motor eh. Kabaw sa motor. Katong dito sa malingin ting. Dito lang grabe. Pero ko ano ngayon. Bili lang kay. Uy. Bili lang ka. Ara lang kay. Uy. Bulkin lang na, what talo ninyo kay iko sa ba maabot Bulkita na eh. ba? Dili na motor ay. Mo gyud. Bili na sana niya, ibalik lang na to apita. I-order na. Beser. I-order na dun. Lah. Ya wow, basa-basa manggihaga. Ha? Asa ni mana? Asa ni mana, sir? Ya, Black Paris niya. Kaya 75. Small. 16 ounce. Hey,
niyo. Kamu. Uy, pwede. Ako kay kala ko. Kala lang ubi chocolate ako. Ilan stallion niya, boss? Stallion, 45. Di pa bigyan ni Dayo. Ubi chocolate ako do. Ubi ko ulit. Yung 500. Kaya 75 minutes? Suman. Kana si 75 mura na do. 75. Obay chocolate o kuhan, Jack Pares. 75. Namoy sa sinta din. Kana 16 ounce do. Balo ako ko na? Balo ako. Balo ako 5 ba? Balo ako 5. Pwede na tigas ko ha? So si ikaw, si Piat gigigigid. Si Daryl gay. Ito tayo mating, stallion. Ang, di ba, og beer orderon, pwede libre man kanta no? Ah, libre kanta, ikaw di ka kanta. Ay, wala usa. Ay, wala usa. Ang pwede ba? Ay, kan security. Order ka. Order na usa, ya kanta ka balik 5. Akan si Okay na na eh. kan security. Sir, may discount, sir. Nag-vlogs ito, sir. Manamong order no ya. Murag di lang kay mabati mong tingog kay nay video kay. Pero nadyo na lahi order gyud. No. Uy. Anong nalahim na imong order sa flavor na yung milk tea day? Sa flavor na? Ah, siya, milk tea ri, kan. Kabayo flavor. Flavor niya ganit siya. Lidl sweet chocolate. Wala order no, tilawan na namon eh. Yummy kayo? Yummy kayo? Dami kayo. Dami kayo. Yummy. Tara. Okay. 4, 3, 2, play. Ikaw na. Yummy. Go. Kayo na puto eh. Apas ka? Order. Mino sir. Order sir. Black Paris. Tayo sir. 75. Paris 55 pa. Kaya naman ulit balik kan? Paro, motor eh, pagkaboto ng mga aso. Mga aso, ya pagka puti rin. May aso na po. Sir, na yung order sir. Lim klarong buwang eh. Pila tanang tulong Black Paris na kuha. Ting pala ba pati ipakwenta lang. Nalantan na eh. Ting pala ba usa lang. Para mausa ng resibo. Yo, nauli namin no. Para ka ba no? Lami yung milkshake ding. Yung milk tea na ding. Lami ra yung milk tea. Yang milk tea kay kamo to. Milk tea niya kan red horse flavor ya. So, siya no? Ha? Mo to siya no? Ganahan mo kita o ganang nindot nga tambayanan nga nindot kayo og ambiance niya. Nay kuan, nay inanan gamay niya, nay milkshake o ganahan mo mag milkshake. Adto ra siya sa na-locate sa kuan, Guadalupe. Nindot nila to kay butan nila ang kuan, tagiya. Tino? So that's all for today now. See you on my next video mga langga. So don't forget to like, share, and subscribe. Nasa bilis kong mama, ha? Tagagalopin na. That's all for today now. Bye-bye.